Well, pre. Sabi ka saging pre nga makadaot na pre. Kadaot ba rin, sure ba? Wala pre, pre. Wala ko ni kaon nga pre. Makadaot ka pre. Kao tanaw ko nang unggoy pre. Kami kay bunal be, sige kao kan pre. Saging pre. Mopod pre, no? Di pre, last na siguro na ko ni pre. Mukha pre. Last ako ni. Ano ko pre ay kay napugilakpan pre. Sige pre, sige pre. Saka mukha ako saging. A few moments later. Pre. At mo saging pre. Ikaw malikan saging pre, pero di ka mukha ako saging kaya makagamay na eh. Kaon ko eh. Kasi bagi ka mukha og saging pre, yung gamay ko kag bunal pre, gamay ko kag bunal pre. Kao ta saging pre, lami kini saging pre. Dili pre pila mo pre. Maintir na pre. Nga pre, kaon ta pre ay kay. Hindi kini saging kaon pre. Ano ko pre? Sige pre. Kasi gamay kag bunal pre. Dili pre, ay. Dili pre. Pre, pero pre, si gamay ni mo pre. Si aya na kada ko mo pre. Dili pre, ay. Ano ba pre?